ka na ko ara pagod yun yung gagmaya. Pariha pa jud ni kagagmaya ani na. Ani kana anak kagagmaya na siya pagikan. Karon dagko na siya guys. Ha? Nalipay jud kog dako kaayo kay akong orchids gagmay pa pagtisok karon pagbalik nako nakurat ko guys. Oh, nanay buwak oh. Naning kamot intag ako mga tanom kay ako man silang giingnan nga kamo ba kani ato na po ni itanom kani kining gagmay. Yung kamo ba kay kamo ra man dinhi di lang mo mangluod kinahanglan nga mutay hakaw in taon mo kay nilakaw ko dili kay para rapod nako para pod natong tanan. Nahadlok po ko guys kay dagko ra ba kaayo og balod basig adto ning ako ang mga orchids. Pero kay habog naman ng ilang nahimutangan. Di na ko angay mahadlok ani. Kinsa to hilig og orchids, ganahan jud mo ani mo tan-aw. Dagko na sila guys. May para bato ni nalipay jud ko kaadyo kay oy ginaaragad yung ituma sila. Muna orchids o kanang Bisaya bitaw. Ala ni sila gikuan og kanang kawajan guys oh, mga guod nga kawayan. Guod nga kawayan. Muangay daning Bisayang orchid sa mga guod. Kung naamoy orchids, ikuan lang ninyo sa mga guod kay ang guod kuno bugnaw. Yung katliya guys. Lisod po ning katliya og di po ta ka mao wa ko kay kapadaghan aning katliya. Kag imong lugiton. Dugay jud siya nga mubuwak. Kana pod siya oh, mga pinaliwat na naho. Bawon sa wingan aning orchida, kinsa toy makailaani. Kani oncidium. Ikanta ni sa akong auntie. Sa auntie Linda ni kainglit. Iyan ning inatag. Oncidium. Atong sorbihon guys og unsay mga development sa akong tanom. Akong arwaka guys, nibuwak na guys. Ipabra ba ni dugay ni buwak? Diba nagkuan ko ninyo kanang vlog ko ani? Ana po siya prebuya. Salamat kay nibuwak mo bisag wa ko diha. Kani pod guys mo ni ang moonlight. Yelo mang to ni. Ibo man ko kay itom naman.
Kani mga arwaka gihapon ni guys nas luyo. Wa na ni painiti. Unsus yang uban. Sagol-sagol man ning uban ani guys. Wa na ma-arrange ni si Ja kay dagko magdagat ipon-ipon laman eh. Pero kung makahigayon ko guys ako ning linya-linya ni. Na ako may dagkong dagat, na po'y bagyo, sagol-sagol na wala saan eh. Kaya parang malibre ni sa baod. Mauning mga purmaha sa pag butang gas hala pamsak kay dunay mauton nga panahon. I-arrange rin ni puhon kung makalugar ako. Pero naadjog ko'y buwak aning dabis man jud na kong arwaka. Kani pod si Jao. Pareha gapon ni sa arwaka og buwak. Pero lahutay ni. Basta di lang ni matandog biso pag usang buwan ni guys. Kani arang humutan ni mura po ni arwaka. Ang arwaka usara mang gabi pagkabuntag wa na. Pero kadto si Ja lahutay. Kari pong dito sa Sodi guys. Basta kani guys, wa jud ni ma-arrange kay ngano man naa magudag ko kayong bawod. Ako lang ini panungtong sa mga lingkuranan. Murag samo kay tan-awon. Pero sige laman kay dili lang ni mananom. Lisod man pod og pagtanom unja maoray pagkita. Para naho ako jud ni silang istorya-istoryahon. Ang tanaman guys, makalingaw sa una-una nato. Pinsa tong so unsa lamay mahuna-hunaan, masigi pangabugho o unsa di gunahunaan ang bana wa diha. Kandir tas tanom ani. Mananom tagdaghang tanom para malingaw atong utok. Sina pagpanglaba pagdungag, di rahibaw-an ang oras. Wa na ta kaunahon sa ugdautan sa atong isig katawa kaniya natas tanom. Ang tanom makadugang og taas nga kinabuhi. Ang tanom tambal sa ato ang utok sa atong huna-huna. Dili na ta maglaag guys, magsige tag pananom para malingaw pud ta ikaduha. Na ay mamisita sa inyo nga mga laog baba. Ito aras tanom. Dahan isa de? Libig Ramos? Why subaon? Pila ra may pagdagan sa mga gutlo guys. Nalipat naman ko sa oras. Ako man ding duty sa barangay. Hinahinay lang ko kamas-kamas ani guys. Kay lisod man po kayag dili ko mo duty. Wara ba dinha ang mong kapitan o ang mga kagawad. Ako ra ug ang akong duty kagawad ron ang mataw sa barangay. Wa ko kay bawag daghang mabigbisita ani guys. Basta kay padung pa ko ani. Hinay-hinay lamang ko anig tikang aning amo ang agianan kay lisod pa kaayo agianing amo ang dapit. Baw kano sa apan ni si Ja gamig project sa barangay. Nanay budget pero wa pa
ma-schedule unsa jung adlaw usang buwan na. Ano magwapo na ni pohon. Kining among agianan ining dapita guys. Muna ni akong kagawad on duty guys, si Algerica Coronel. Muna ni siya karoy maoy mataw sa barangay kay among kapitan tuaman sa Panglao ga seminar kauban sa laing mga kagawad. So siya may gitudlo karon nga maoy mo kuan sa mga bisita mo atiman kay wa dire si Caps. Sige guys. Maayong adlaw. Bye-bye.